Chan Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Comporte mucho. Mayo mga adlaw mga ka-travelers no. Natakaroon diri akong gipakita sa inyo mga ka-travelers ang mga parts sa barko mga ka-travelers para makita sa uban ug maistadihan nga mo ni ang part sa barko. Muni ang ato ang makita sa matag usa kung sa kay tag barko, pero ang uban dili kato masabtan kung unsa, pero katong mga seaman mga ka-travelers kabalo gid sila sa sulod sa barko. Una nga importante nga natay mga idea makuha nato gamay kining mga pipes, kining mga tubo natay makuha gamay nga mga pagtulon na nato nga makuha. O labi na gid pud sa mga pumariay pa dinhi sa Japan nga mga bago pang apply namoy ma-search ini nga mga idea makuha ninyo alang-alang sa inyo kay ang uban magud mga ka-travelers kayo pa kayo ang ilang lugar ba kanang ikan sila sa bukid matulang og mga bayan mo tan-aw lag mga internet mo bakas na sila og tag isa ka oras duwa para pagpaningkamot kung makakita og mga kaplag nga makakita og unsay buhaton ug asa napit sila mo apply mo na nga kini nga time kini nga panahon kini nga oras kung makita nila og may interesado sila kini nga kinabuhi nga inspirasyon sa ilang kinabuhi sa matag usa. Wala ta kabalugod mga ka-travelers kita kusog ato ang internet sa bayan sa lungsod sa tuwa pero lagi pinakalayo ka ng mga sitio na dito mga ka-travelers nga mag-research sila kung asa sila madto kaya ang panahon para kanila nga makabalo usab sila nga makatagog usa ka inspirasyon sa ilang kinabuhi uban sa ilang mga pamilya ug mga anak. Atong tan-awon ang mga parts sa barko mga ka-travelers. Og ato ang sudungon, og ato ang lantawon, og ato ang susihon, sublion ato ang matag usa nga parts sa barko. Aron kita usab makaila kung asa ni siya nga parts. Sa wala ta makasulod sa mga engine department, at least ipakita nako ninyo ang mga money ang parts sa mga engine department. Daghang salamat kaninyo mga travelers. Ato ang susihon ug atong sublion ang mga parts ug ang mga materials sa sulod sa barko.
katosang anata hanasi wa na nanukoto ka isichu atarashi anata yuta na毎日人形とか時々わかるな。わかる。一番は危ない何呪術雨とか雨あんまり。危ない電気や雨の降りに手が濡れたり体が濡れとってこうワイヤーもあるしたら電気危ないang ulan危ないso corona 危ないだからあなたわからないこれkatosang veterano no katosang あなたは何歳スタート4歳か若い18ぐらいなso 18siya nag-start jiu-jitsu ima nansay katosang kujuro ko so tas ang iyang experience ori veterano jiu-jitsu nakara katosang ipay wakaru katosang arigatou gozaimashita mata ne mata So, salamat kayo sa pag-share ninyo kanako, sa inyong pag-like, sa inyong pag-share sa Matag Adlaw. Salamat kayo mga katabulers. Salamat sa inyong subscribe sa kuha. Ang Diyos magaban sa inyo. God bless mga katabulers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers. Kung naamoy time, subscribe mo sa Chan Travelers.